Ang oras alas 6:12 na mga kapuso, maglusad ning adlong Biyernes, Pebrero 13, libreng bakuna batok flu ang PhilHealth Alabel mga kapuso ha. Isip kabayan sa ika-31 nga anibersaryo sa PhilHealth sa pakigalayon sa Provincial Health Office sa Sarangani aron magdala og usa ka adlaw nga health and wellness activity alang sa katawhan. Lakip sa libre ug available nga serbisyong panglawas karong Biyernes sa PhilHealth ning adlong Biyernes mga kapuso ang libreng flu vaccination, random blood sugar testing, blood typing, UHC orientation o yakap registration sa Alabel niya, Alabel. Tumong sa maong kalihukan nga mapanalipdan ang kahimsog sa publiko o mapalawom ang kahibalo sa mga benepisyo sa PhilHealth ilawom sa Universal Healthcare Program. Ginaahwag ang tanang residente sa Alabel muhimog higayon nga mag-apil para sa pagpanalipod sa kagalingon batok sa sakit ilabi na